Hi guys! Ako din si Joseph Jr. Gutierrez, gikan sa Pedro Mariscal National High School, nag-eskwela sa grade 12 root. Before ta mag-start, akong ipangayom ang inyong presensya sa pag-react in video kay dako kayo nagtabang para sa ako. So, kung man nag-react, so mag-continue na ta. Karang nga video is naatay tubagon nga pangutana. Ang pangutana mauni. Unsaon nimo ang imong pag-apilo pagpartisipar sa lain-lain nga klase sa mga social nga grupo maka-impluwensya sa imong mahuna-una, pamatasan, bili ug kinaiya. Isa na ako pagkasali sa o pagkapartisipante sa nagkalain-lain nga grupo. So number 1 good no is ang paghalubilo sa uban o pakig-communicate sa uban na kay connection sa ilaha. Especially kanagong everyday nimo makita or everyday nimo masaksihan kung unsa kanagong unsang ilang ginabuhat. So maka-impluwensya ka sa ilaha nga or maka-realize ka nga ay nga ang dapat buhaton, maka-impluwensya ka sa uban nga sa nagkailaan nga social group because kanagong sa akong nga is kanagong every time mo magkita and then every time mo nga mag-socialize nga makita nimo unsay kanagong unsay ginang ginabuhat niya. So imong sa kanagong sa mga tama niyang gibuhat imong ma-apply. So sa nagkalain-lain nga grupo no is influensya sa imuha actually ang kanagong ang imong value and behavior nga imong ma-influensyahan nga sa usa ka tawo nga gikan sa iya ba gikan sa iya nga imong na-influensyahan. So kung makita ka sa iyang gibuhat na influensyahan man sa imong behavior pod nga sa imong matag adlaw-adlaw nga kanagong pagwaton is imong ma-influensyahan ang social group kanagong nga para good mahayagan ang imong panguna-una or kanagong mausab ang imong mga panglantaw.